Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaasab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus nga puno sa Espiritu Santo mibiya sa Jordan. Unya, gidala siya sa Espiritu Santo ngadto sa kamingawan ug didto gitintal siya sa yawa sulod sa kapatan kaadlaw. Nining panahona, una mukaon si Jesus. Busa gigutom siya. Unya giingnan siya sa yawa. Kung anak ka sa Dios, himo ang paan kining bato. Si Jesus mitubag, ang kasulatan nagingon, dili mabuhi ang tao sa paan lamang. Unya gidala siya sa yawa ngadto sa itaas ug sa usa ka pagpamilok gipakitaan siya sa tanang gingharian sa kalibutan. Miingon ang yawa kaniya, ihatag ko kanimo kining tanang gahom ug bahandi. Kining tanan gitugyan kanako ug ako makahatag niini kang bisan kinsa nga gusto kong hatagan. Maimo unya kining tanan kun muluhod ka sa akong atubangan. Si Jesus mitubag, ang kasulatan nagingon, simbaha ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang alagari. Unya gidala siya sa yawa ngadto sa Jerusalem ug gipahiluna siya sa kinatas-ang bahin sa templo. Ug giingnan siya, kun ikaw anak sa Dios, ambak ngadto sa ubos. Kay nag-ingon man ang kasulatan, ang Dios magsugo sa iyang mga anghel sa pagbantay pag-ayo kanimo. Kini nag-ingon usab, saplayon kanila sa ilang mga kamot aron dili madugmok sa bato, bisan gani ang imong tiil. Si Jesus mitubag, ang kasulatan nagingon, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Human si Jesus tintala sa yawa, sa tanang paagi, mibiya kaniya ang yawa sa makadiyot. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ining Jubilee year, no? Atong tema mao ang Pilgrims of Hope, no? Nga kita gipahinumduman nga magpapanaw ta apan mipanaw ta uban sa paglaom, no? Ang katawan sa Dios nagpanaw usab, no? On a pilgrimage, no? Inuntang po nga nagbiyahe from point A to point B, no? Kita padung gyud ta sa langit, sa gingharian sa Dios. Kay mo man ni ang kabubuton sa Dios nga ang tanan nga mga binuhat bubalik gayud kaniya, no? Ang katawhan sa Israel sa ilahang panaw daghan kay sila naagian usab nga kalisdanan, no? Gani atong na sayran sa unang pagbasa, no, nga sa diha nga ang katawhan dahig sa ilang Dios ang ilang gihimo mao ang pag-recall the past, no? Ilang gihandom ang mga higayon nga sila gipanalipdan sa Dios. Sa dihang naglatagaw pa sila, no? Naglaag-laag pa sila gipanalipdan sa Dios sa panahon nga sila usab giisip nga threat, no? O nagdala og kahadlok ngadto sa lugar nga ilang giadtuan, no? Sa mga higayon nga ang Israel muagi og kalisdanan, no? Kabahin sa ilahang pagampo mao ang pagpasalamat sa mga higayon in the past, no? Pagpasalamat sa mga nangahitabo na nga mga kahigayunan nga sila gipanalipdan sa Dios ug kini maghatag nilang kalig-on ug paglaom, no, to embrace the present and to look forward to the future, no? Muni ang ilang kinaiya. Muna nga sa ikaduhang pagbasa atong nasayran, no, nga
adunay paglaom no nga kung kita mo dahig lang sa Dios ug mo padayag nga siya atong Dios no, makabot ang kaluwasan no. So it's embracing the past with gratitude no. Napasalamaton ta sa mga higayon nga ang Dios na nalipod nato, sa higayon nga kita wala na untay mahimo no, aron ato makita nga ang kalisdanan nato karon adunay paglaom, adunay giti rason nga manglantaw nga aduna tay makabot ug madamlag no? Sa ebanghelyo atong nadungog ang tentasyon ni Jesus no. Ang 40 ka adlaw niya nga pagpuasa no didto sa kamingawan nindot kay nga pag-symbolize no, kay daghang kay mga importante nga hitabo nga naa sa kasulatan nga nahitabo gigamit ang 40 nga numero no. 40 ka adlaw nga lunop panahon ni Noah, mutoy higayon nga gihugasan sa Dios ang tibuok kalibutan no. Purified by the flood. 40 ka tuig nga ang panaw sa mga Israelita dito sa disyerto nakapa purify usab no, nakapa limpyo nila nga mahimo silang angayan nga makasulod sa promised land no. Ang 40 ka adlaw nga pagpuasa ni Moises dito sa Sinai sa iyang pag-andam sa pagdawat sa napulo ka sugo. Ug ang 40 ka adlaw nga pagpuasa ni Jesus mo iyang pag-andam sa pagsugod niya sa iyang public ministry no. Importante kay ni siya nga hitabo no nga si Jesus musugod na og sangyaw iyang gipangandawan og 40 ka adlaw. Sunod nini mo ang 40 ka adlaw sa iyang pagpuasa, normal lang nga siya gutumon no. Unang dani siya sa yawa no. Gigutom naman ka. Himuan ning bato nga pan no. Make this stone turn into bread no. Wa man tingali dautan kun mukaon ka kung gutmon, human naman siyang puasa no. Apan gihandom ni Jesus ang higayon no nga ang katawhan sa Israel sa diha nga didto sila sa kamingawan no for 40 years dahigayon nga si Moses niingon dili kita mabuhi sa pagkaon o sa pan lamang no. Sa higayon nga ang mga Israelita nagbagulbol nga nuna man ta dinhi no nga may matang pagka butang dito sa Ehipto bisan kita ulipon no. Nausab na ilang value sa diya nagkalisod sila no. Ang ilang focus dili na ang kagawasan silang pagkaulipon kundi ang pagkaon na no. Muna gipahinumduman sila nga kita dili mabuhi sa pan lamang, kinahanglan nga atong dawaton ang pulong sa Dios no. Kay mo man ni ang maghatag nilang paglaom no, ang saad sa Ginoo nga luwason ang iyang katawhan no. Una nga by remembering the past no, si Jesus tataw kaayo nga kung iyang buhaton ning gisulti sa yawa nga ang bato himuon niyang pan, samara nga siya ni traidor sa iyang misyon. Kay lagi iya namang gi-prove no nga sayop ang gihimo ni Moises nga pagpahinumdom sa katawhan nga dili kita mabuhi sa pagkaon lamang no. Munang giusab kini ni Jesus no, man does not live on bread alone. Aron mapahinumduman ang katawhan no? Nga bisan sa imong kagutom dili mawa ang kahulugan sa imong kinabuhi no. Kaya dili man sa pagkaon lang kita mabuhi no. Kaya minta nga importante tinuod ang pagkaon no. Pero mag-unsa man ang himsog imong lawas kung ang imong kinabuhi way direksyon no. So we must give importance to the spiritual aspect no. Kana bang kahulugan sa tong kinabuhi nga di makabot pinagi sa pagkaon o pagbusog lamang sa itong kaugalingon. No? We need to nourish ourselves with something spiritual. No? Muna nga, tataw ni Jesus, no? Dili mabuhi ang tao sa pan lamang. Unya, sunod, gidala si Jesus ngadto sa lugar diin makita ang tibuok, gingharian sa Jerusalem. No? Unya, gihaylo sa yawa, no? Maimo kining tanan, doon na kay gahom, doon na kay control, no? Mahimo nimong i-shortcut imong misyon.
basta ikaw mo luhod kanako, no? Gihinumduman usab ni Jesus ang higayon no nga ang katawhan sa Israel nagmaluibon sa Dios, no? Ang Dios misaan man sa iyang katawhan, you will be my people and I will be your God, no? Padayon ang Dios may atiman sa katawhan, pero ang Dios napakyas sa ilang ang katawhan napakyas sa pagdaig sa Dios, no? Ang Dios matinud-anon sa iyang pag-amping sa katawhan. Unang ining panahon na gipahinumduman ni Moises sa iyang katawhan, no? Ayaw pagpangita og laing Dios gawas kanako. No, dili baya lalim no nga si Moises nagpuasa og 40 ka adlaw unya nagkighinabi siya sa Dios, nagampo siya sa Sinai, pagbalik niya dalang na po kasugo apan pag-abot niya ngadto sa iyang katawhan naghimo og Dios, no? Ano iyang ginang katawhan? Ingon ng Dios, ayaw paghimo og laing Dios. Ayaw og simba og laing Dios gawas kanako, no? Muna nga again gihinumduman kini ni Jesus kay kung di niya hinumduman, no? Mapalpak iyang misyon. Mo biya na iyang sinugdanan sa pagsangyaw. Unsa may iyang isangyaw kung siya mismo mo luhod sa yawa himuon niya nga Dios, no? Unya gigamit ni Jesus ang kasulatan niini, no? Deuteronomy, you shall not have other gods than me, other than me. No? Gigamit na usab sa yawa ang kasulatan, no? Gidala si Jesus ngadto sa templo unya gihagit, no? Ambak ipakita sa mga tao nga ikaw Dios. Di magkakamusimba na wala ipakita nila. Kay misaan man ang Dios nga panalipdan ka sa mga anghel, no? Apan tataw ni Jesus, no? Nga dili ni siya mao'y pamaagi, no? Kay gikan usab sa kasulatan mingon nga ayaw sukda, ayaw suwayi ang inyong Dios. Do not test God. Unam ko'y mga panahon nga daw walay Diyos atong kinabuhi. No? Namang sige tag-ampo niya, may epekto. No? Mura ba, God seems to be absent. No? Ito hagiton ng Diyos. Kung tinuod magani ka Ginoo, tagai ko og timailhan. No? Usahay bitaw, mura ba, ang Ginoo mura atong empleyado, no? Gusto juga magbinutan na ipakita na nako, no? Test your being a God, no? Manighimo sa yawa, no? Apan tataw ni Jesus, no? Nga dili ni maoy pamaagi aron makabot niya ang iyang misyon, no? Sa lain nga perspective, no? Kini mga tentasyon ni Jesus nagpadayag po ni sa atong inadlaw-adlaw nga mga pangandoy, no? Nga mahimong gamiton sa yawa aron kita mahalayo sa atong tumong sa kinabuhi, no? Kung kita nagpanaw, gamito ni sa yawa aron masaag ta. Natong pangandoy sa kasiguruan sa kinabuhi, no? Kinsa may di gusto nga siguro kang makakaon, no? Pero sa imong pagpangandoy, kung ikaw man limbong manikas, dili po na maoy tuyo sa kinabuhi, no? Muna nga sa ato usab nga paninguha nga kita mahatagag kasiguruan sa itong kinabuhi o madamlag, atong gamiton ang atong influensya sa oppress, no? Sa pagdaog-daog sa uban, kana siya makapasalaag nato, no? Di na makapapadayon nato sa itong panaw. Kung atong hagiton ng Dios, tinuod ba siya o dili, di po na siya makapadayon nato sa itong panaw. Muna nga aron kita mapadayon sa itong panaw, atong katunan ang paghinumdum sa mga higayon nga nahitabo, no? To remember the past with gratitude. Nga kita magmapasalamaton sa kahigayunan, nga kita gipanalipdan sa Dios iyang gipangga aron atong maligon ang atong baruganan niining panahon nga kita mo padayon sa atong panaw aron magmalaumon ta nga makabot nato ug madamlag ang atong pag-abot sa atong destinasyon, no? Muna nga ining unang Domingo sa Kwaresma atong gisugdan ang atong panaw sa paghandom sa kasakit
ug kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesus mo aron atong madugangan ug palawom ang pagsabot nato sa mga pag-anto sa atong kinabuhi. Kiniday siya aron paglig-on sa atong determinasyon nga makabot nato atong panaw. Kay lagi sa paghandom nato uban sa pagpasalamat sa higayon nga kita gipangga sa Dios, kita mas madugangan sa atong paglaom sa pagpadayon sa pagpanaw hinaot paunta.